kini ako problema matungod ra gyud ni sa kinabuang sa akong kumpare ba. Nga ko magdahong nga mosangko sa ingon ini ang problema. Pero ara rin gyud masabtan nga ako sugilanon, inom ko na ni pagsukot. Pre. Pre Doy. Taman. Ako niya. Okay. Basta ni sumsuman ako ni. Ha? Oo na gyud. Ikaw gyud ganir kinahanglan nga mananghid jud ka. Tol, Ganir, ah. ha? Okay. Oh, imo na sa niyo. Imo Oh, na. bebe ako ro sa bebe. Ah. Para painit sa tutulan ba? Okay. Painit tunan. Huwag beli ba? Liga. Okay. Oh, ito ginayon pre. Kaya sa antong di. Ah. Duwit ang tulo? Juwit. Juwit na to. Oh, ikaw lang magbuti ko sa katabi. Sabay-sabay lang kami. Ay, Dro. Duwit ang tulo, Dro. Okay. Karga. Amli, Dro. Ha? Amli. Inday dawata na kining nagpungasi kung gugma Pedro pungasi sa akong kasing karon sa kadugay gilumutan na salig ayaw laong ikaw akong yung mga tauon kining gugma kung way preno-preno uting-utana ng minteryo nasakpan ko ikaw ikay nagpaibabaw ikaw nasakpan ko gayon puwerte pa ni mong Kiyon. unsam no Tatay ko. Swerte ko Kayo no ang maasawa ko kay ako buotan man gayon kon matulog sa ato unyang pagminyo ikaw inday liligyon mahago ikaw akak yung magpanggaon ug panagsara ko latahon imo unyang trabaho manglaba mangluto o manglimpyo ang ako lang unyang buhaton pahayangon ka og bakulbon pas Gibrong, nasakpan ko ikaw kay nagpaibabaw ikaw nasakpan ko gayon perti pa ni mong Kiyon. ay Uy. Undi ang to. Tatay ko. Swerte ko no ang maasa. ayaw ro Kay ako buutan man. gayon kon matulog ay bay kita wag kayo sa Hindi pakupsayan ninyong lubots baboy, uy. Inyo no paborito. Paborito na ninyo. Pre, paborito ko no. Paborito, kinida. Murag. Dro, unsa man tunhay tani? Ha? Lubos baboy man. Paborito ko na to. Okay, tunhay tani ron. Akan ni. Okay. Murag matunhay na tani. Tunhay lagi. Di parehas dito, di parehas sa ilhang paring imong ba. Sige lang ta panghuyab. Ito? Pre imong? Mm. Ang pre. Pre imong? Pre, unsa sulting? Pre. Ha? Lena ni mo, pre. No. Sige ko ni panguyab to sa inyo. Ay, sila na, pre. Pati ang pag-istorya. Anong nguyab ko? Wala yung yatag mo kang tao na naman. Ay, ano na yung lalisagod? Ang importante nga nagkakurom ta karon. Ha? Nagka-jamming ta. Oh, mga na importante. Kaya, basta importante. Ang samis pa rin imong sa doy. Wow. Praise Wow, God. Wow, kayo. lami kayo na dahi da. Lami ano mo sa asawa, pre. Wala na. Makahulog kita ko sa kakao na ni pre. Hala. Hinuara na, pre. Huro to'y sobra pa. Sa karton na tanggas, fighter wine. Ha? Piti. Pupuno ka ko sa kakao pre. Puno ko. Sa kaw fighter wine. Bebe, klaro mo ta na, Bebe. Sige. Kung saan man yun nang inom ta o sinukbagay ta. Maninuod yung kadayon pre. Sumungay pagklaro mo, uy. Hipuson ko na lang niya, kaya mag-away man mo. Hipuson ko ni Be. Ay, lagi po sa'yo mo lubot na eh. Aw, lagi. Wa mari oy. Kumidya ra tong amo mari. Komedya. Di ra ba, Jo? Gusto mong ingon, ana, ha? Jamming gani, jamming. Yun, way magmaoy. Nagani magmaoy, kumuto ko yung itlog ba? Loy kay paring imong anak. Nga nuloy mo, pre. Ikaw. Dali ra kumutan imo. Hindi sa di mo nga no siloy may looy. Pero imong. Diba? Isa sa pabayaaning Isa. Lubog kayo sa pa. Lubog kayo. Bebe. Klaro. Bebe, tagay, Bebe. Sambukan ninyo, Bebe. Tagay. Tagay mo. Tagay. Nagkiri kayo pa ba? Katong akong lolo ba sa buhi pa to ba?
Kusuga itong ngita ng bagay no? Kuya, good pre. Mao gito'y haring gangis ni sa mua sa una. Mawitaw nga kanang uban may standby ni sa mga hadlo kay to sa akong lolo taon. Labi na may baho sila sa apo ko sa akong lolo katong haring gangis ni sa una. Grabe oy. Butod lolo ko! Ay hatag din ako. Ang igagot. Oo nga na diha. Lagi. Kanang makita kung naay mga mabaligya diya mga timpura. Yang tindira lami kayo tindira sa timpura. Tudloon na akong tindira sa timpura. Ihatag din ako. Oy! Tagpila na mo tindira sa timpura, ha? Karatul-tratul taon ang iyang bana taon. Ihatag din ako. Mingo lagi nga. Ay lang na ba? Dadalaw na, sir. Ay lang, baby. Imuhan na na, ha? Ihatag na ako ni mo. Anak niyo, katog yung lolo na ko, pre. Mao tong pinaka tiguwa nga nabili ni sa amo ang panahon. Isog yung pre. Tiguang na di ka, Isog pre. niya tiguang. Pre, tiguang na di ka. Adi, bata pa ko ato oy. Pero katong akong lolo, Ay, makita tigo. lang tog standby amo mo iknat ang kilay ato. Di ba? Ang lolo kay iso ito. Wala oy. Sus, ang mga standby ihay glupad lang yung espiritu. Oo, Standby. yan karon, pre. Kilay pa lang kilay pa lang to yang Oo, ba? Unya karon, pre. Wala kayo mahadlok sa mong lolo, pre. ambot lang kay wa na may kilay na akong lolo. Limos ilaw na lang. Ano may kilay? Iya man gipakiskisan. Wala ko taon. Kung sa ong apil sa MSG. Di iyang gipakiskisan. Bungot ito. Subscribe to Dramaturgo. Mayo gani kay wa maliwat tong lolo ni pare kay tan-aw na ko ni mo murag may aksyon ra ba kahanap mong kilay pre. Siguro, di apil sa Miss Giris Pedro. Ayaw anak pre. Eh. So mas to ding. Kamo ba? Ano, ayaw mo daw sa mga ayaw mo na padaan ang inyong mga puhan. Lukay na to, nangamatay na to. Wa naman gani ito magpada sa ako ba? Wa man gani ko papada sa kong lolo nga mas una pa to sa inyong lolo. Ha? Bidaw. Sa bilidad atong mulolo di be. Kadto noong lolo na ko pre, sultihan ta mo. Parte lag kaisog. Isog. Kanang mapatay. Wa na siya na. Immune na siya na. Kuyawa god. Di tumahadlok og muharong og kanang naay magkomentado. Last ko niyang ikwentro pre. Nakigharong siya kungo. Tabangan siya 5 kaungo ng mga buhay. Kuyawa ka na. Mababae di eh. Ano Kuyaw, mababae man? kuyaw mo lang, pero tungod sa kaisog sa kong lolo, katong 5 ka mga babae mga ungo, wa napakita niya. Ha? Ano man pre? Iya di ba nabrusan? Mo ta itoin mo pre. Ginabdusan na. Oo. Ginablusan. Iyang pakigsultihan niya. Ayaw yun mo surang-surang na ko ha. Kaya makita yun ninyong pangita yun. Ay, marag 16 years old. Nya pre, di ba nya daw? pre. Oh, maingon man sa kaungo nga, try me. Oh, berahan na yun. Aya. Misunod ang 2 kaungo. Mingon po, try me. Unya. Silang tanan, nakatry yun. Bungo. Try yun. Bungo. Bungo. Itoy! Pre! To ana silang kumpare ni mo daw? Oh, tuwa na tayo. Uli na. Maayo kay nakahinumdum ko. Ugma ba? Hmm? Ugma. Paatuon deta silang Mariwelma kay anniversary kuno nila ron sa namatay niyang bana niya. Magkikay kuno siya gamay. Mau ba? Pero nahibaw na ba ka ng Mariwelma basta moingon gina siyang gamay dako gid na. Oh, mau ba? Oo, oy. Sumaagod, katugong na na siya natog paniod to. Matod niya, mangaon lang kuno tagamay. Asabay gamay adto nga halos na ng baligya sa sud sa restaurant gi-order man. Wa gani makaon ng uban ato kay numdum ka. Oo, nahinumdum ko ito. Katong ipasakay tayo niya sa iyang sakyanan, day. Ingon siya, masuro tabi sa gamay ra to, masuro ta. Say gamay ba nga, naisakyanan na ito nga, mura magbarko ka na ko. Ay, grabe bitaw dong eh. Basta kay mo to ha, paadtuon ta sa ila karong Sabado. Okay, ato na to. Amo dong ipangandaman ang pag-adto sa ilang Maruelma. Pero wag ko magtuo nga niya na dawa. Magkita may iwa ko mga kumpare. Unya to.
Asa di mo, pre? Ato mo silang Maray Wilma, pre. Oy, Mario Ma. Gibitar sa day mo? Ha? Oy, klaro. Gibitar, me. Gibitar sila. Ibitar, me. Ha? Bida sa... Magkuyong na lang ta. Oh, Oy, kuyog. sige. Kuyog Mas asa. mayo noon. Oy, asa man day tahan eh. Ha? Asa di? Ha? Murag doon ay chrome ronda. Paring imo mo day ni. Chrome no. Ah. Chrome ron mo no. Oy. Mga to, me. Oy, smino mo. Mga to, me silang Maray Wilma, pre. Iibitar, me. Ha? Imbitar di mo? Pares day ta. Ha? Dungan lang taga ninyo. Amay pa. Sige, Uy, Mari Martina. Mari Wilma, kumusta naman ka, Mari? Oy! Ay, salamat taon, Mari. Nga ni agad mo. Abi na kung dili mo mga Mari, mag-uol jud ko. Kinsa naman niya mo kaon na ning akong kuan ka litson ani nga 5 ka buok litson babo. Ingon siya gamay ra siya gikay. Gamay pa ng 5 ka buok ti buok lechon. Bitaw. Kadaghan di kay Maray, no? Ha? Kadaghan ka di mong gipreparar. Oo. Sige na mo, Mari. Dali na mo, Mari. Arita nga rin, Mari. Diri lang mo, kabulan din sa Maray ni mo, Martina Maria. Kining, naamo ko na mga kupare sa kuyog. Ari lang diri, napita. O, kaysa na sila, pre. Ako bang kumpare, Maray? Idungan sa sila namo, kay imbitar mo sa kuro sila nimo. Ay, hala. Waman ko mangimbitar nila, Mari. Sino ka, Maray? Uwan mo sa imbita, ha? Ay, pero, ay, sige na lang, sige na lang, pre. Dili bitaw na mahurot, dili bitaw na sila kahurot aning akong sudaan. Na, 5 ni kabuklitson baboy. Hala. Unya, 20 kabuklitson manok. Hala. Unya, 3 kabuklitson baka. Patay kadaghan. Kagana sa di mo sudan, Maray, oy. Di mo sa kaurot, ana, Maray. Ay nga no, problema mamog di mo makahurot ana, oy. Pamusta ninyo? Naman ko gipalitan mga plastic diha para atong wa makapadag plastic ba? Mao ba, Maray? Ay, Nala. inala. Mari, Oh. arita diri. Ato ta dito. Dong, ari sa mi si Mari Wilma, ha? Sige, day, padayon lang mo, day. Kabuang ko yung pari. Paripits, pari imong. Silang duhawa mo di pangamitara. Ganahan. Uran hinuunog. Kami mo yung ibitar nila kay dili sila mo kuyog na mo. Kamang inahak pa yung matawa na, eh. Pahamak yun. Pre. Kadiyot ragol, pre. Ang ano naman pre ha? Sa problema. Katong nagpadung tangani silang Mariwil mo ba? Umang ko kabante nga may gibit-bit mong Unsa? bisagbag. Bisagbag ng gamay. Karon nalagay mo daw mga putos. Ay, ang sabi ka, pre. Musong ganita gubat. Kinahanglan nga kumplito tas armas. Sa tuyo-yo na yato. Subscribe to Dramatoga. Pre. Klaruhan na ninyo, pre, ha? Di ba na ba yung gusto sinuod, pre? Eh, baka ni mo sinuod pre ha? Nga wa mo labot sa imbitasyon. Ang sugit tao eh. Unya. Unya na ang istorya nyo diha. Dali na. Kay magkuha og dagan kayong biro. Dali na mo. Mamaliktas atong lamisa. Pre, punir ka na. Ay mo to sako sudin bir. Ang tani. Wa ko ni bayad. Ore, kada mo na. Dali pre ha? Aritas labisa na to. Mari. Unsa pa'y gituwad-tuwad ni Budas Ilawom sa lamisa? Uy, Ay, nangita ko sa sa lechon, Mari. nga naman gikidnap? Murag gikidnap, Mari. Wala, diha pa kita ganina, Mari. Di bitaw to. Sa man di ayo, uy. Ay, nagduda na ko, Anida. Sa unsa, Mari? Katunduha ka laki, Mari ba? Mabi to na ko. Imbitara, Mari. Ay, sige lang, kay naman yung CCTV inyo, ha. Makita na to ko kasi nagkuha sa sa lechon, Mari. Pre, Peds. Punir, pre, Peds ha? Wano to beer dito, pre, Peds. Anong tingali, pre? Si Andam na eh, ba? Daghan ta maginom, tugga, bitar, wa ikabuga. Pre. Ayaw sa pag-ana, pre.
Bisita ra to Oo, lagi. Bisita. Lagi dapat ang mga bisita entertino nagmayo, di ba? Pre, kalma lang pre. Kining, ang ako ba? Saman, ha? Ay, At bisita. kuan kaneng kanis sila bitaw Mari ay. Oh. Mao ni sila ang nakita sa CCTV Mari nga naglumi sa o sa lechon. Unya gisul sa plastic nga dako. Ako, sa kuno day? Sila si Pari Imo o si Pari Pets. Sila din nagkuha sa usa lechon. Sila mo nakita sa CCTV. Oh, usa? Dili ba inyo man tong kauban pre? Yes, Mare. Kami ko yuga pagpaingon din, pero ingon man gud sila nga, imbitado sa kuno sila nimo. Abi na ko kaila mo daan na nila. Ala oy man ko makail ato nila pre oy. Ang putog tagadiin to sila. Nagi, ahak na yung matawan na, uy. Tana, Martina, Asa tadong? manguli ta. Kay kultahon ko itong duro, ha? Dong, kanang Uy, tus, primong. Uy, iuli yung litson, bi. Bido, ipakauwa mo lang mo. Hindi, oo, pre, ha? Ay, nalagpalag. Singil lang. Kina-ebidensya, ha? Nakita sa CCTV. Ha? Usaman, gusto mo ipasalidan ro sa CCTV? Aron mo samot, mauwawan mo? Pre, prior itong naong na mo, pero sa tuyo-yo ito. Parehas na mo duha ta. Mulit ta. Pagkauwa mo lang mo. Hindi man Dali na. Pagduklo naman doon. Mauli mo, dali. Pre, Huli! Muna akong problema kaya nagpakawala na ako ng mga tawana. Wadi sila imbita, ha? Unya, nanguha pag yung sa inasal. Naduklo na ako sa duha noon. Suko ka lang ako, eh. Ila kong gibaharan. Usa kay man akong ikiha ko na sila barangay, no? Kaya ila mo kong gibaharan. Usa may waton ko, ani, palihog. Tabagitang ko ninyo. Usa mo kung kamo pasautihon, siloy. Okay, Ate Pres? Okay ang sendo na to kada adlaw. Si Siloy, Ate Pres. Si Siloy, Ate Pres. Murnaan siya yung mga barkada, Ate Pres. Ba nga ka ng mga palahubog sad. Pero nakapait lang mga barkada ha. Kay murag mambring house ba? Dadun nila ang mga sudan, beer, kung sa para diya. Isod sa ilang sudan na sako, kung sa para diya. Karon ang nasakpan kay sila ang ginagawa sa inasal. Sa usi nasal, nasakpan ko sila, kita man sa CCTV. Mao nagkakulotahon kay ang kumpare si Siloy taon sa iyang mga kumpare nga, mga kanamurang unsa nga, gate crusher din sila Ate Pres. Kay wa man sila imbitara. Wa sila imbitara, unya atik-atik ra ba nga gibitar sila. Wa arday sila imbitara. Mao na iyang problema ron, uwaw taon kay sila Siloy taon. Kita ra ba kay CCTV unya. Murag bisangin lang sila Ate Pres nga sila mo nagda ato mga tawa. Naman ako problema, pakauwaw na ako mga tawa na. Wala sila imbitala. Nya nang wako sa lechon. Kay naduklan, ginoon ako sila. Ay, naduklan din nila. Suko kayo sila. Ila kong gibaharan. So, mayon lang. Ikiha lang kanina ko sa barangay. Nga ila kong gibaharan. O so, may ako buhaton. Palihog tabagi ko nyo. Mas mayon na dong sila. Kana oh. Oh, ikiha yun na. Sulti daan. Isulti na das kapitan, di ba, Ate Pres? No, Papirmaho na siya. Oh. Naay bahad. nga ug magdapag inasal, papriso. Papirmaho na sila. O doon ay may tabo ni mo dong, Siloy. Siloy. Sila mo paninglan. Oh, mao na sila paninglan, ha? Mao na nga, sige, ipaabot na sa kapitan dong. Sakto na Ate Pres. Ipaabot ninyo sa kapitan, ipakiha na sila. O dili kiha kadang pada nilag sumon ba nga ayaw lay kiha. Para masabot-sabot ra ninyo. Padadig sumon kay hasol kay nagkiha do sila eh. Padadig sumon nga Nagibaharan ka. unsay pangalan panumpa Ate Pres kanang Pasaaron. pasaaron sila. Hindi na mo usab nga manaw. Dili sila mo magbahad-bahad. Oh, mao na dia. Ana na lang. Bam, unsa imo ikasulti ba? Si Siloy sa ayo pay baw ang naikumpira sa inyo kay mo ato na sila. Ayo pa saba dong loy. Unsay tawag anang sa amo? Tawag ko man sa mamagulet og sirok. Kana Sirok or hangol? Angol. kana Mm-mm. anong kumpira. Adlaw sa among silingan, unya, sa bukid ni taon, dako naman ang hikay na makihog sa kabuk manok. Yan ay andam mga tubaw sa pitsil. Uy. Dako naman ang hikay sa imong birthday, di ba? Muna nga, ging na, birthday man ni Kuan,
manang silya patuon ko no me. Mingon ako mama. Giimbitar mo? O ma pag sagom na dito sa ay mga to. Mo adto gani mo kana dili mo isendano imbitar ka na ani Omerdines bay. Kana. Ay mo pagpakaawa mo. Sakon Apa pero wala kaon ng mga anak ng sili. Abi pero wala kaon ng mga anak ng silinyo. Sakto. Oo. Unya di ma. O sige madto mo. Ang kanang mag-birthday Goliath, ang bayan na murag inon tampo nga kung ang mag-imong bahino ng usak kilometro, murag lang. 1/3 na siya. Dudura. Katulo, bahino katulo, usara ka bahin ang gaberte. Ang among tabay nga kauson, tungas kilometro tuwan tunahan. Sus. Ingon ako mama, sige, matugin mo birthday, sag-ubod yung tubig niya, dad, adito sa ilang silya. Ha? Kay ayaw mo pag adto dito nga maghayon, wa mo gida, mauwaw ta. O kayo rin. Magdami tubig ang amor bang kausan ng tubig sa una kawayan pa Pedro. Ni maglisod mo na. Kawayan nga sagob. Magdami tubig dito. Kay matubad mo mama, ayaw mo pag adto nga maghayon, nga wa mo gida kay mauwaw ta. Wala sa probinsya bisan karon, naam gyud mga akong mga amigo taga Cebu akong gida. Pananglitan, kasal, matinga ka, nebot, nagdag ka ng manok buhi, duha ka buok. Kasal ko na. Nagluto, namig iyang nga baboy, namig litso, nagtorta mi, nagbudbud. Ang niambot, tayo nagdag, usa ka pitse, usa ka galon nga tuba, nagpasa ng container, nga tubig container, kompleto. Kay kinaya sa mo, nga, dili ka mga tuwa kay gida. Hindi ka magkayun-hayon. Lucas 14, verse 11. Kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Namao ni. Ikihamang gani ka, sakti. Mas mayo kikiha ka nila, ato ba nga, o ikaw ba'y mukiha, si tawag na Goliath, death threat? Death threat. Or intimidation? Ano, intimidate? Mas maayo, aron mo isulting tinod nga mao na hinungdan nga dako kayong kaawawa nga mo na angkon kay gihurot og pinato ka baka nga galit. Ako ni ba ako na timanan tulo ka baka. Wala bot ato mga litson mga manok unsa to. Mas 5 ka manok ba 5 ka baboy inasal. 20 ka manok. 20 ka manok ug 3 Lima ka ka- baka. tulo ka 5 to 3 ang kuan. Ha? Kombinasyon. Unsa 5 to to? 3. 5 to 3? Ayaw sukur mas sorry. Uyong, Sorry. Ako sa tuloy na kasi Bildes na pa na. Ayaw. Sorry. Basta kay ang inyong gibuhat giimbitar mo ug inyo silang gikuyog dili man ilad kay inyo man gikuyog. Apan pagkangan nga namakag sila wa sila imbitahan nya nagpakawa pa sila. Kamo may mapagan. Mapagan mo. Kamo may ang inyong ug sa ako pang mama, ang inyong papel mo nabasa. Basa. Bisag unsa na ko kumo. Ibuad lang na dong. Bisag unsa kumot akong Goliath. Wa man mabasa. Oy, ug wag yun. Salamat na po na kating dalaman noon. Kaya ko ay puzzle. Tiha. Subscribe to Dramaturgo.